dalay gon ang Dios nini nga matahom nga kahaponon. Welcome to Living by Faith Global Mission. So kini inyong ubos nga lagad Pastor Edison Haujan. So nini nga oras mga kaigsoonan magapadayon kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. Taliwala sa atong panahon karon nga naatas sa atong mga panimalay upan usa kini ka mga mayong butang usab alang kanato. Nga diin usab igsuon daghang tagpanahon nga makapamalandong. For the first time ever nga nahitabo ang global crisis mga kaigsoonan dili lang sa Pilipinas tibuok kalibutan. Nga diin dunay community quarantine sa kapalisiya alang sa tanan ng mga residente na we have to stay at home. No? Salamat ta sa Ginoo mga kaigsoonan nga all things work for good. Masamtang naata sa atong mga panimalay panahon nga kita mamalandong o mudangop kita gayud sa Dios. So nining kapunon magtuon ta sa pulong sa Dios kay ang pulong sa Dios kansang gahom sa Dios nga mo'y makaligon kanato nga din mulalom ang atong relasyon sa Dios nga din atong unahuna makaigsunan kanunay mamalandong sa Dios tungod kay ang tanang butang kontrolado sa Dios o kanaa kaniya ang tanang pagbulutan. So dinhi sa libro sa Corinthians kapitulo 10 makaigsunan basahon ko diri sa versikulo 13 sugdan nato sa versikulo 11 makaigsunan karon kining mga butanga nahitabo kanila ingon nga pasidaan o gisulat alang sa pagtudlo kanato nga maabtan sa katapusan o sa katapusan sa kapanahunan. Busa ang nagkunahuna nga siya nagbarug angay nga magbantay kay tingali unya o mapukan siya. Walay pagsulay nga miabot kaninyo nga wala masinati sa tao. Ang Dios kasaligan o dili niya itugot nga kamo sulayon labaw sa inyong masarangan. Apan, uban sa pagsulay, siya magtagana usab og lutsanan aron makasugakod kamo niini. Ang Dios magapanalangin siya ang pulong. Igsuon ini nga pasay nga atong gibasa. Ato kini nga hisgutan makaigsuonan. Ako kini gitaytulan og barug nga ligon, no? Mubarug ta nga ligon. Apan kini nga pagkalig-on sa atong baruganan makaigsunan, dili ni baruganan sa tawhanon nga sukdanan, apan baruganan makaigsunan tungod sa atong nasabtan sa pulong sa Dios. Doon ay giingon ni Jesus makaigsunan sa Matthew chapter 7 makaigsunan verse 24, nga diin ang tao sama sa usa ka maalamon nga nagtukod siya siyang panimalay diha sa usa ka bato. Sa panahon nga dunay kalamidad, mga bagyo sa kinabuhi, apan tungod kay ang iyang panimalay na tukod diha sa bato, no? Matod sa Bible dili kini mapukan. Apan ang tao nga dili maalamon, matod pa ni Jesus sama sa taong buang-buang, nga din ang iyang balay gitukod niya diha sa balas. Sa panahon nga dunay kalamidad ug bagyo sa kinabuhi, sayon lamang kini mapukan. Na aron nga kita mahimong makahimo sa pagbarog nga malig-on makaigsunan, din ang atong pundasyon maugayod ang pulong sa Dios. Si Jesus is what we called in the Bible, He is the rock of salvation. Siya ang atong bato nga pamag-ang nga atong pundasyon sa atong pag-alagad. Now, kini nga pasay makaigsunan, din nag-isgot kini makaigsunan si Apostle Paul nga iyaning gi-refresh makaigsunan ang during the time of Moses. Nga diin nga itong mga panahon na daghang pasidaan ang Dios sa mga katawhan makaigsunan samtang sila nga naa sila silang journey going to the promised land. Apan nga itong mga panahon na makaigsunan nga daghang mga Israelites nga masupilon sa Dios, bagulbulan sa Dios, maduwa-duwahon makaigsunan. Nga gumikan niya na daghang nangamatay dito sa disyerto tungod sa ilang pagkamaduduhon o sa ilang pagkabagulbulan makaigsunan o sa ilang pagkadili matinuon sa Dios. Gani makaigsunan sa versikulo 6, mubalik ka sa versikulo 6, kining mga butanga
mga pasidaan alang kanato aron dili kita mangandoy sa mga daotang butang ingon sa ilang gibuhat. So meaning mga kaigsunan, gi-remind kita ni Paul ni ini nga dili kita unta may sama sa mentalidad kaniadtong panahon. Samtang nga diin naglakaw ang mga Israelita going sa gisaad sa Dios nga promised land. Nga diin naa kanila ang tawhanon nga kinaiya, ang pagkabagulbulan makaigsunan ug ang pagkamadodwahon. Gani gisgutan sa Roma makaigsunan kapitulo 8 nga ang tawhanon nga hunahuna kaaway sa Dios. Now try to imagine makaigsunan kung mahimot ang kaaway sa Dios, ang tao di ay mahimong kaaway sa Dios kung ang tao naa kanunay sa tawhanong panghunahuna. Meaning ang iyang hunahuna ang iyalang personal, ang iyalang kanunay nga convenience, ang iyalang kanunay nga unsay makapalipay niya. Apan taliwala sa mga pagsulay makaigsunan, ang tao diin walay panahon sa pagdangop o pagpaubos at ubangan sa Dios. Muna nga tungod niya na mahimutang kaaway sa Dios. So meaning kung dunay mga pagsulay, trahedya labi na sama nini, ang Dios dunay minsay o dunay sa katuyuan nga unta ang tao mudangop sa Dios. Nga diin ang tao magpaubos, mangayog pasaylo sa Dios, in behalf usab sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Nga diin dunay panaghiusa nato diya sa espiritu sa pagsurinder o pagdangop sa Dios. Subo sa mga kaigsunan ini nga gisgutan ni Apostle Pablo, gani mga kaigsunan gisgutan niya diri nga dunay usa ka adlaw niya itong panahon na 23,000 ang nangamatay sa versikulo 8 mga kaigsunan, gumikan sa pagkadili matinuon sa mga katawhan sa Dios sa mga Israel, sa ilang pagkatigas, sa ilang kasing-kasing, dili matinuon mga kaigsunan. Like for example mga kaigsunan, sama karon ato nang gi-considered mga kaigsunan nga usa ni kamalamon nga advice or palisiya alang kanato kaning gitawag og community quarantine aron to avoid spreading or transmitting the virus makaigsunan. So we are ordered to stay at home for safety purposes makaigsunan. So unta ang mga tao makaigsunan nga diin na atas itong mga panimalay, no? Depende na lang sa mulakaw ganit dunay advice sa usa ka panimalay o sa usab ka tao nga mugawas. So makaigsunan, duna nay sa kamaayong katuyuan makaigsunan aron nga para pod sa safety sa mga katawhan sa Dios. O karon makaigsunan, diin matud pa dinhi sa bersikulo 11 atong balikon, aron kining mga butang nga mahitabo kanila ingon praise the Lord, ingon nga pasidaan o gisulat alang sa pagtudlo kanato nga maabtan sa katapusan sa kapanahonan. So karong panahonan mga kaigsunan, this is another challenge alang kanato, no? Ang challenge nato karon mga kaigsunan kining gitawag karon og COVID-19. But anyway mga kaigsunan, gi-considered nato ni nga opportunity na in a positive way mga kaigsunan kini nga COVID-19, kini nga phenomenon sa tibuok kalibutan, nakahatag kini og mga maayong mga butang alang sa tanan makaigsunan ng tibuok kalibutan, mi paubos, mi humble siya sa Ginoo. Tungod kay masabtan nato ang Dios lang ang makatabang nato niini. Praise the Lord. So matter pa diri makaigsunan, maabot ang mga kapanahonan. So meaning another reminders ni nato nga unta dili sa sama kaniadto nga wad-on nato kinayang pagkabagulbulan o pagkamasuk-anon o pagkadili matinuon sa Dios makaigsunan. Diin atong gitinguha makaigsunan ang pagpugong sa kaugalingon uban sa tabang sa Dios. Walay pagsulay nga miabot kaninyo nga wala masinati sa tao. Ang Dios kasaligan og dili niya itugot nga kamusulayon labaw sa inyong masarangan. So may niyong makaigsunan, kini nga kahimtang karon, no? Ato lang sabton kung ang atong foundation, kung atong baruganan makaigsunan naalang sa pulong sa Dios, makasabot kita nga kining tanan dunay katuyuan. It is God's control makaigsunan nga diin kita matagaan kanya og kaalam unsaon nato makaigsunan, madawat nato, ma-overcome nato ning mga pagsulay. Kung magpagsulay sa unang panahon mga ngilngig makaigsunan nga mga pagsulay, tang-aw nimo ang Exodus chapter 10 makaigsunan, 11 to 12 makaigsunan, makalilisang nga mga pagsulay nga diin makaigsunan atong panahon na dunay mga pestilences nga gitugot sa Dios sa tibuok nasod sa Egypt. Nagtuoko nga dili lang ang mga Egyptian ang nakasinati at mapait nga kahimtang usab ang mga Kristohanon, ang mga Israelites makaigsunan, no?
madamay sila diin makasinati usab sila sa challenge makaigsunan. Apan kining tanang makaigsunan ang Dios dunay sagradong katuyuan, dunay sagradong nga pamaagi igsuon nga kita mahimo nga safety sa atong mga kinabuhi. Walay pagsulay nga dili nato makaya. Meaning kung tuuan nato makaigsunan nga kita palangga sa Dios, gimahal ka sa Dios. Siya ang amahan nga mas nasayod unsay the best para nato. Kung gitugot ni sa Dios aron nga ang tanang mga tao nga walay relasyon sa Dios makasabot makaigsunan. Kaya ang purpose ani makaigsunan, ang tiling sa Dios ani alang usab sa uban nga wala gyud pagtagad sa Dios. Sama sa panahon sa Egypt nga din gidil sila sa Ginoo sa makalilisan nga mga pagsulay makaigsunan. Dalay gyud ang Dios aron ang tuyo sa Dios nga sila makaila sa Dios. Samang paagi kini mga pagsulay makaigsunan, nagian na ni sa tanang mga tao sa wala exempted sa mga pagsulay. Kitang mga kaigsunan mo sinati ani og labaw sa tanan nga tungod niini masinati nato og lalom nga kasinatian pa kinsa ang Dios, ang Dios sa Israel. Walay pagsulay nga miabot sa kaninyo nga wala masinati sa tao ang Dios kasaligan og dili niya itugot nga kamo sulayon labaw sa inyong masarangan. Apan uban sa pagsulay siya magtagana usab og lutsanan aron makasugakod kamo niini. Na try to imagine makaigsunan. Giallow sa Ginoo ang mga circumstances, but the same God who give us wisdom, who give us escape makaigsunan alang niini nga klase nga mga pagsulay. Praise the Lord. Subusa alang kanatong tanan makaigsunan. Tingwaon nato ang kinabuhi nga diin dunay kahadlok sa Dios, dunay kasing-kasing mapabsanon at tubangan sa Dios. Praise the Lord. Matter makaigsunan sa gisgutan sa Proverbs chapter 8 verse 13. Ang tao nga dunay pagtahod o kahadlok sa Dios, siya nga tao magdumot gayod sa dautan. So kung ikaw dunay tinuod nga kahadlok sa Dios, dumtan gayod nimo ang dautan. Atong basahan makaigsunan sa chapter 8 ngadto sa bersikulo 13. Praise the Lord. Ang pagkahadlok sa Ginoo maoy pagdumot sa dautan. Ang garbo og ang pagkamapahitas-on og ang dautan nga pamaagi og ang dautan nga mga pulong akong gidumtan. Na matud pa sa usa ka maalamong tao nga si Haring Solomon makaigsunan. Matud pa niya ang pagkahadlok sa Ginoo maoy pagdumot sa dautan. So meaning, kung kita dunay tinuod nga kahadlok sa Dios, pagtahod sa Dios, gidumtan nato ang dautan. The moment nga kita nagdumot sa dautan makaigsunan, unsa man kini nga klase nga mga dautan nga gisgutan diri sama sa magarbuhon nga kasing-kasing pagka may paitas-on ug ang dautan nga mga pamaagi. Praise the Lord. So meaning kung gidumtan nato ni nga klase nga mga butang makaigsunan, mao ni ang pruweba, ebidensya nga kita dunay tinuod nga kahadlok sa Dios. Ang tinuod nga dunay kahadlok sa Dios nagdumot ining mga butanga, diin kita makaigsunan gitinguha nato ang kasing-kasing nga mapaubsan. Busa nga mingon si Kristo, higugma ang Dios sa tibuok nimong kasing-kasing. Unang-una labaw sa tanan makaigsunan kini atong kasing-kasing ato kining ihalad sa Dios nga mahimo kining kasing-kasing makaigsunan nga mahigugmaon sa Dios. Gani ingon ang Bible, out of the abundance of your heart your mouth speak it. Nga matud pa diri makaigsunan og ang dautan nga mga pulong, meaning kung atong kasing-kasing wala ni na hulma diya sa kasing-kasing sa Dios, kung kini atong kasing-kasing daghan kayong lama makaigsunan, kanunay manggawas sa imong dila, sa imong baba ang mga butang nga mga hiwi, mga dautan nga mga pulong. Muna ang tao, sayon na lang nila ang pagpamalikas, sayon na lang nila ang pagsulti mga tunglo, sayon na lang nila ang pagsulti o mga dimao nga mga pulong. Ganit, nag-ingon ang Bible makaigsunan, by the fruits of your lips, you will eat on it. You will eat by the fruits of your lips. Kauno nimo ang bunga sa imong dila. Therefore, makaigsunan kini atong baba, kini atong dila, uban sa tabang sa Ginoo, na kini maalayan kini diya sa Ginoo. Matupas sa Hebreo makaigsunan, gisgutan nga the same lips nga magdaig diya sa Ginoo. No? Kani usab nga dila nga may magdaig sa Ginoo. Nga din usay mo usay gamiton.
sa pagsultig mga dautang mga pulo. Busa makaigsunan dili nato tingoon nga may inanas ang atong dila makaigsunan. Apan kung kita dunay tinuod nga pagkahadlok sa Ginoo mo ang pagdumot sa dautan. Kini nga mga butang nga mga dautan makaigsunan gisgutan diri ang garbo ug ang pagkamaytas-on ug ang dautan nga pamaagi ug ang dautan nga mga pulo akong gidumtan. Praise the Lord. Dalay gun ang Dios nini nga kahaponon o nini nga kagabion nga dinigsoon mo barog tang malig-on sa atong nga kinabuhi. Nga din kita nagtuo nga dunay Dios, ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Kini nga Dios makaigsunan nga puno sa gugma ug kaluoy sa tao. Busa sa samang paagi nga ang atong kinabuhi i-align nato sa pulong sa Dios, nga din mabuhat nato ang mabutang kahimutan sa Dios. Nga din makaigsunan nga maabot ang panahon nga din ang Dios mo hatag ug husay kanatong tanan. Masigarbuhon kita nga uban sa tabang ug grasya sa Dios nga ang atong kinabuhi makapahimuot kanmo. So dalay gud ang Dios niini nga kagabion. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Magampo ka kita makaigsunan, alam sa imong pulong. Amahan, salamat sa mga katawhan nga nagapaminaw sa imong pulong. Ang imong pulong di nimo labayng kawang mahisama kini sa usa ka maayong binhi, matanom sa matag asing-kasing, mamunga kini og mga maayong butang, mamunga og pagka-Dios noon, pagkamatarong kinabuhi nga puno sa maayong mga bunga. Amahan, I decree and declare your covering of the blood of Jesus to each and every one of your people right now. Lord, thank you for an open heaven. Continue, Father, to release your blessings upon their household. Thank you right now. I declare more good health and more breakthroughs, spiritual enhancement sa ilang mga kinabuhi in the name of Jesus. Lord, I give you glory. I give you honor in Jesus' name. God bless you. Until next time, bye-bye. God bless you.